Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Trisha. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Forbidden. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maganing sa kababae nga taga Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasingan nga Trisha. Sige lagi tagkalit. Di ba dili man ata kamalit sa una? Ang, layo naman gud amo. Ipalhin naman migpuyo ni mama kay nagpuwag man si mama magpapa. Ha? Kaluoy ko day nimo. Maulagi. Ikaw, maayo kani ka kay kumpito mo. Naa kay mama o papa. Ako? Si mama na lang may naa. Naa naman ko ilaing uyabang akong papa maong nagpuwag sila. Luoyan nimo ibigay. Luoy lagi sa akong classmate, ma, pa. Ganong looy man. Ang, nakuwag man niyang mamagpapa. Kinako nilain niyang papa. Ma, pa, ayaw begin mo pagbuwag, ha? Tao nagtiwas diha, Tricia. Ano pagdagan og istorya? Opa. Duha ka tuig na lang gid ang atong paabuton, day. Og mo graduate na gyud kas college. Ako ready ay. Kita mo gungdo ka? Na, murag di na ako makapadayon ani, day, uy. Ha? Nga naman. Dili na kaya ni mama, day. Huy, Bikay. Anong konsit kayo kung dili ka mo padayon, uy? 2 years na lang hinuon. Lisod ka ayo, day, uy. Nagunahon na gani ko nga manarbaho na lang ko. Total, 80 naman akong edad. Naanay mo dawat akong trabaho. Kaanong sad, uy? Sa papatay ni mo. Dali ka makapangayog tabang? Na, wa man ganito magparamdam na ako. Klaro kaayo nga gilikayan ko. Mas importante niya iyang kabit kay nako nga iyang anak. Ay, bisit ka na mga kabit, uy. Bisa kibaw silang minyo ng tao ba? Ano mo, patol pa magid sila, uy? Ay, kung ako tingali mahitabuan, no? Dali gid tingali na ako mapasaylos, mama. Kung dili si papa. Kung buhaton magani nilang mangitaglain. Trisha. Pagkahayop! Pa? Panaon sa ka? Nga nagisumbang ba na ni mong bongbong? Tanawa na sama na lang hinunang kumo ni mo. Unsa man din nahitabo? Imong mama! Bagagnaong! Ngano day pa? Nasakpan ako ganay kuyog nga lalaki. Unsa pa? Unya, ahain mo nun sa mama? Ni anak ko. Mayo kay nakahuna-huna ka pas pag-uli. Ni uli ko aron ko haon ang ako mga butang. Ma, unsa gud ni? Ayaw pag-apil-apil ha, Pasag Trisha. di siya, Tricia. Pasag di siya. Hagbayra kong nagduda nga nabinuang siya nako. O karon, nakumpirma gid nako ang akong pagduda. Ma, dili ni mo pang kuhaon na imong mga butang. Ipamalik na. Wa na ko'y gusto sa imong amahan bisag gamay. Total dako naman sad ka. Kaya na nimo imong kaugalingon, Trisha.
Huh. Huwag lagi ka delikadisa. Musugot lang ka nga mahimong kabit sa katawang minyo. Unsa? Minyo ang lalaki, ma? Hagbay ra silang buwag sa iyang asawa. Bisan na, ma! Minyo gihapon siya! Wa na mo'y mahimo pa. Hugot na ang akong desisyon. Pumapahawa ka ginagdayon, ma! Dili na gid ka mapasaylo! Trisha, anak, dili pa ka makasabot na ako. Tungod di wa pa ka makasuway nga mahigugma. Kung maabot magani ng panahon na, ma, dili mahitabo nga pinarihas ko nimo nga musugot lang mahimong kabit! Trisha! Unsa? Nailain si mama nimo? Oh, daligyan ako siya mapasaylo siyang gipuhat bikay. Unya mo pag-eskwela? Padayon gihapon. Maisulti ni Papa nga, bisag piso. Dili na ko madawat og suporta gikan niya. Kaya raman sa din Papa. Kaya ra namo bisag wa siya. Trisha! May trabaho na ka? Opa, dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga wa gid ko lang ilangaya sa akong gi-applyan. Gani, makasugod ako ni Lunes pa. Maayo hinuon na kung maog ka na. Kining tuod di ay pa. Ngano pa? Wa ka plano nga mangumusta ni mama nimo? Magduha na masab katuig siya nga sukad mi pahawa din siya sa ato. Para unsa pa man pa. Mas gipili niya ang laki kay nato, nga legal niya nga pamilya. Pero na, inahan gyapon nimo siya. Bisan pa pa. Diligin ako sa mapasaylo siyang gibuhat. Nagtris siya. Maayo gani, kay gaan na kayo ang mga kauban ako din sa opisina. Pero mauligi, wa pa lang gid ko'y nasuod. Bago pa man satod ko. Sige lang. Uy, 12:00 naman di ay. Ito na lang ako maniutos gawas. Na may karinderyaning atbang sa building. Maayo dito kay naidagang kapilian. Kalami. Init pa kayo sa bawas tinuwada. Hi, miss. Nakaikaw ba? Wa man. Hindi ko ang mutupad mo. Wala mo ko ilaing bakanteng na misa. Sure. Thanks. Lord, karon palagi ko makakita ni mo. For 2 years, alagid ko maniud to, pero ako makabantay ni mo. Bago pa ako nakasud og trabaho din ng dapitagod. Mao ba? Asam na imong office? Kanang building at bang dinhi. Tapadre atong building. Agali si Melvin. Ikaw? Trisha. Okay na ba mga ios mo number niya? Ha? Nga naman? Gusto na kong magigamigan mo. Kana kung may maso ko. Salamat nga na nakigamigagid ka na ako, Trisha. Kana tungod kinakita na ako nga tarong ka. Trish, mag-usa na maging tubuan nga nagsigit ang kuyog. Pwede ba kong manguyabi mo? Melvin. Ang tinuod. Sa una pala na akong pakakita ni mo, nakagusto rin ko ni mo. Melvin. Doon na pa kay chance. Ang tinuod. Sa sige na to kuyog-kuyog, nakagusto na sad ko nimo. Maong gisugot na tika. Yes. Thank you, Trish. Salamat nga imo kong gisugot. Gusto ko, nga dadon di ka ni Papa, aron magkaila-ila mo.
Taga diin man ka dong. Taga Mindanao gid ko, tito. Tingala ko din aron manarbaho. O, mao ba? Kung kamoy magkadayon gid sa akong anak. Aw, malayo din ni siya nako. Pa, layo pa na sinuod, uy. Bago pa kayo ni Melvin pa, wa pa na maabot sa mga huna-huna. Ay, noon sad. Hala, sige. Ati man na ning uyab nimo. Dali siyag snacks. Opa, magkuha sa ako. Asa di mo, mama? Sa makabilang bahay. Mas gipili ang lalaki kay namo. Mao bisag kanus diligin ako sa mapasaylo. Trisha. Tuod, gusto unta ko nga pohon, manuritas inyo sa Mindanao. Gusto ko nga mamit na ko imong family. Ah? Oh, sige. Puhon, babe. Mag-seto niya tayo schedule para ana. Aron makafile tag leave daan. Taon-taon tasan mo ni Melvin, no? O, day. O sa katuig ka pina. Unya, kumusta man? Happy raman ka? Happy naman. Pero ambot ba? Hangtod karon, uwa pa man gyapon ko niya gipaila-ila siyang pamilya. Di ba, ingon ka taga Mindanao siya? Oo. Nisgot naman ko niya ana sa bag-o pa lang mi, nga mo ato Miss Ila. Pero, wa naman siya hisgot ron. Basin o busy lang? Ambot sad. Pero, mura magnais something. Something? Ngaon sa? Wasad ko kay Bao. Basta, bugat akong feeling. Trisha. Okay na ka? Oh, asa man dayta? Bisag asa lang, good. Road trip lang. Oh, sige. Nialag ito din ismingaw. Oo, standby lang, good. Nindot ni nga spot kay dapit sa dagat niya. Uy, samok. Kay kita ra din eh. Naaman sa unahan ng kuban. Hinoon sad. Totok man ka na ako. Ganina ra kay kong kakisan mo, good. Melvin, Pwede ba? pero basin makitaan ta. Tempted din ako sa kinan. Di ta makita din sa sud. Sure ka? O, lagi. Gusto kong buhatan mo. At agad ko pagtukod. Melvin! Niyantasin niya. Wait. Pasaminaon ako. Iubos ako ang sunvisor, ha? Oh, ayun. Basin, hamos. Picture, natagak. Unsa man nga picture? Trisha. Kinsa ni? Trish. Paminawan ako. Imo ning asawa og anak? Trish. Gihimo ko nimong kabit? Wala ini pa ako kay naasilas Mindanao. Wala nakailan ako din eh. Bisan pa! Minyo pagyapon ka! Oh God! Dahil na makakala ko! Maude nga wala kay hisgot
Husgot bahin sa gusto na kung may lailang imong pamilya dito sa Mindanao kay minyo kang dako. Tricia, pasaylo ako. Please. Mahalang yun kayo, tika mo na nahimo ko kinini mo. Please, di lang tabagbuwag. Dili, Melvin. Dili ko musugot na himuon ako ni mong kabit. Nahibaw ko sa feeling sa usa ka na kagibiyaan o ginahan para lang sa laing lalaki. Dili ko gusto nga mo po dibation sa mong anak. Mong please. Undawon na taning tanan. Huwag kalimtan ang nahitabo na to karong gabion. Tricia. Nakigbuhag ko ni Melvin. O gi-block na ko siya sa tanan akong social media accounts. Og nakabalita na sad ko nga ni-resign siya sa trabaho og nibalik siya sa Mindanao. Nakaingon kong maayo rasad, aron dili gyud magka-cruise pa ang among dan pagbalik. Tinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.